Hey, what's up mga kulera? So panibagong araw, panibagong gabi, panibagong video na naman no. So nakahuna na ko kuan maayong vlog sa tanan mga viewers ako diya. Nag-post ko sa akong Facebook, sa akong timeline na ask me anything question for me about myself. So karon guys, tubagon na nako tanan mga pangutana na nakita na ako sa Facebook guys. So karon guys na ako sa tubangan natay saging guys kinadadala kay para. Di totoo yan. In case of nawa tayo istorya natin makaon. Bola lang yan. So karon guys no na ako'y kauban guys si Kane Zamora. Kilala Kane ko Zamora yan. walang ipasan ako. Kung karon sugdan nato guys. Bahala ka Let's sa go. buhay mo. Unang comment, Sherlyn Marzon Lapot. Unsa imong pinaka-dream jud sa imong kinabuhi na gusto nimo matupad karon? So salamat kayo Sherlyn Marzon Lapot sa imong pangutana sa kuha. Gusto na ko matupad sa akong kinabuhi, makatabang ko sa akong pamilya o mabot ako mga pangarap na gusto akong abuton o sa COVID pod, sa COVID-19 mga sakit na atong giatubang karon nalisod kayo sa kasa na lang nalidunggan ni namatay. Hand wash, alcohol palagi na maligo tagadlo kay para dili mo ang COVID. So maro to no Sherlyn Marzon Lapot, salamat kasi mong pangutana. So kaduha pangutana guys. Kaduang pangutana, Ashley Binandera. Binadera guys. Nganong ingon anak man katon? So shout out kay Ashley Binadira ni mo na akong first love sa kinabuhi. Grade 6 ko nagsugod og first love si Ashley Binadira akong na. Kilala kong kaliskis mo. So ang Boy. pangutana ni Ashley sa kuan anong ingani daw ko. Sa siguro sa video kuan lang kay ko kanang word lang kay ko pero sa personal na nang makita sa personal lahi ko naay kuan ba na ako'y lugar sa paggayaga na pugod lugar sa seryoso. Kay sa video mas comfortable ko maggayaga magbinuang sa personal kay dili ko patakag igayaga kay nga naman lisod na kayo natin mayayaga na dili na to break utok igayaga ko masagpaan ko na walis akong na nga na kaya sa social media kay magyaga-yaga ko akong sarili magyaga dili man lain tao mo nang ako ingani gyud ko o isa pa makita ta mo na lang ko Gago! mawala yung ilawon dili ko ilawon lang Jasmine Binadira salamat kasi mo pangutana and the third question me Arthur Junior Aguilar. Kay kinsa ka inspired ton? Hoy, shout out kay mga kay Arthur Aguilar, invite na ganyan saging, siyempre. Classmate ko na sa Grade 6 na. So, salamat kasi pumunta na Tor. So, na-inspire ko sa akong TV, sa Jamil, Maasim Vines. So, mo nang na-inspire ko na pwede ba na nung i-apply diri akong pagkabuang, pagkanormal, pagkakulira. So, salamat kay Tor sa imong pangutana. Shout out sa mga Tor. Ang upat na pangutana, guys. Kay Gretchen Mediano. Unsay biggest challenge sa imong life na imong na-experience? Ug unsay biggest challenge sa imong pag-vlog? So, kini no, pinakalisod na pangutana pero sayo na tubagon. Sabi niya magulo ka usap yan. Siguro katong nag-away mi sa kong papa. Tubag-tubag ko ba nyapit na ko na hinaytan ba. Ikaw ha? Masama ang tubol bunga nga mo ha? Tapos ako normal. Siguro ang biggest challenge sa kong pag-vlog kini na hapit na putulong kamot. Mao ni pinaka biggest challenge guys kay magmulmul siya sakit niya. Mao ni pinaka challenge kay na ako na pag-vlog kini. Disgrasya ko guys hapit na putol guys. Salamat kay Gretchen Mediano sa imong pangutana sa kuha. Next, Shaira Lugon. Unsay nagpa-inspire sa imuha dol? Nganong nagpagupit kag ingana nga hairstyle daw imong buhok? Uy! Wapo kay na pangutana boy, pero pa-challenge ko ano no. So, na-inspire ko ani kitungod nag 1,000 subscribers ko, nabuhat na ko ni siya kay nalipay ko, dako kay kong kalipay. So, nabuhat na ko ning ani, magibuhat na nako for fun. Nag-vlog ko ato tapos mo tong challenge na ganyan akong ganiyan. Na-inspire ko ani tungod kay nag 1,000 subscribers ko. So, sunod! Kay Joanna Shanshi Carbonel Morcillo. What is your weakness? So guys, ang weakness din ako guys kanang gilukan ba na gilukan oh. Diri sa gilid guys, diri kanang anana ko gilid guys. Anana ko pisiton ba? Mao na ako pinaka weakness sa katanan guys, kalibutan guys. So gusto anana ko guys, gilok magud na. Syempre hot guy ko dagan yung ganana sa. Maulo ko gusto ko sarili eh. So salamat kasi po pangutana Joanna Shin Carbonel Morcillo. Salamat sa pangutana no. So dahil sa pangutana guys, kuan kanisa guys kanang controversial kayo. Okay. Mo ni pangutana kay Rab Ragilo Dalino.
Do you think that government doing their job, especially this time of crisis? So karon no, English ya pero I want to Gago! tell someone and else na kailangan na to may mayon ug mayo ang pangutana kay lisod kay sa na government tapoy crisis nag workplace ya so ako matambag na sila guys, support na lang tana guys. Shout out si mo, salamat kasi mong pangutana may lisod kay na madakpan ta ng style lang na. Next pangutana kay Queenie Shai Dumondon si Kina. Ganahan kay ko sa imo uy. Makalingaw lagi ka. Ha ha ha. Shoutout na ng kubi. Thank you. Ay! Kung kaya na malimot ang pag-ibig mo, pumapap ako dyan sa puso mo. Kilala mo yan. Kilala yan eh. Ganahan ako ngayon mo. Shout out ko si mo so wala ko na-expect na ganahan ka sa kuwa dahil ganahan man po ko si mo. Ako'y babalik sa'yo. Sana'y huwag kang mainit. Hindi ka man yung kulira kayo no. Salamat kay sa imo ako nino na naganahan ka sa ko dahil wala ko na-expect na ganahan kag may aning may tsurahan dahil mga panbag kimpi buwak man sa una karon nagpaan naman nagsaw jet naman. Sungkol gyapon ni karate gyapon. Salamat kasi yung pangutana ha. Pangutana ba na? Sige, basta ganahan ka sa kuwa. Thank you kayo, salamat. Next pangutana. Melody Amar. Nganong buang man ka? Shout out na lang. Layabian ng buang eh. Kabalo ka guys. Ako guys, no? Sa tinuod lang na personality, butan ni guys. Hilumon ni guys. Nasa akong pagyaga-yaga pero dili pa rin sa Facebook na bro ko unsa na lang akong baton pero sa personal ako guys. Okay ko sabihin guys sa asa. Pero ay lang pag-expect na dili mo sakit imong tiyan kay masakit ning gyud imong tiyan kay simpre ang mga sense of humor na to diya. Mga bobo! Sense of humor. Matik na guys, pero kung yung kagbuang kana buang ko sa Facebook, sa video, sa YouTube kana buang ko guys, pero personality guys. Makaingon na lang kag pamati, ay managad, makaingon lang kana tungod sa ulawon di ko guys, ulawon di ko. Dahil promise na sa inyo ang tanan. Melody, shoutout kay Melody Amar, shoutout si Matamat. Next pangutana guys. Andrea Mercado. X na ko na X. If naa kay sweldo from YouTube, unsay first thing nimo ba buhaton? Itabang man nimo dayon sa mga taong nang hinanglan og tabang ambuton. Haha, Paula, tama ra. So gabi no. Bangga siya kanang staga na kanang kuan siya guys. 50-50 sa napangutana, pwede ko tabang sa nanginhanglan, pwede ko tabang sa pamilya. So para sa ko ano, first of all, kung makadawat ng kwarta sa YouTube, unahon na ko tong taong nakatabang sa kuwa. Isa na akong mga pamilya, akong mga barkada, akong mga silingan ako diriya. Ug tanan mga nagsuporta sa kuwa diriya sa mga ug tanan mga viewers tanan magparapol kog panty, bra, tibak, boxer ug vape mo na akong main akong parapol guys. Gago! Parapol guys kay para namoy pang suot tilis na kay karon marta guys. Panty dia makatabang ta ginagmay. So salamat kasi pong pangutana na Andrea Mercado na puro nga challenge ko na pangutana nimo no. Sige. Mao na to akong tubang si mo. Salamat kay sa pong pangutana na kulba kay ha. Next pangutana. Alona Mare Doronila. Shout out si mo ha. Pinaka-worst nga gikamahayan nimo sa imuang life. Siguro ako gikamayan. Wala man siguro ko gikamayan. Ma-appreciate na ko tanan, wala na ko nay mawala, ma-appreciate na ko, nay mabot mo. Appreciate na ko. Ana lang. Ano mga dapat gud na masad ka na imbis malungkot imong kabuhay. Mga bobo! Malungkot na. Word na dili ko nagakuha napansin na. Dili ko nagamahay mga butang nga dapat mawala. Ay kanang butang nga pampalipas oras na sa itong sarili. Kaya mabot ang panahon, katong butang nga mabalik ka na sa tuwa. Burak imong ex, mabulag mo, tapos mabalik na igapon diyan. Pwede na! So, maro itong pangutanan ako ha. Alo na ha, Maria. Kulabso na. Peace! Next pangutana. Kay Albia Ariber na iba. Giunsa nimo pag settled sa isa ka situation nga dili pa sure na mag-grow. So, siguro, daghan ng meaning sa grow, sa relasyon, sa YouTube channel, sa pamilya, basta daghan. Siguro sipag at tiyaga na sila kailangan. Tapos
kailangan sa gulang ko nag-effort. So it means na magana ng tao mag-stay. Murag di ko nang uyab kung buhaton to nimo mga dapat na maayong buhaton nun. Di mo uyab mag-stay. Dapat kita buhat balik kay para din sila mga wala. Murag. So ana ra kadali guys. Stay strong and behavior, do not attitude girl, ha? Next pangutana kini kay abot ni sa gugma. Kay Judy Galo. Shout out si mga Jude. Love ba ba nimo imong ex? Haha. Shout out to Tonyo. So kini pangutahan no, murag daghan jud ko ex no. Paano masabi? Sa ton ex na ko, shout out sinong tanan. Tanan ako ex, love na ko na tanan, wala ko gipili, wala ko ginakalaban, love na ko na tanan ex na ko. Pero magugma gani guys. Easy ra kay na samton guys, ug na kay utok guys, unahuna guys, tuwa kay utok ilang unahuna. Mara to basta tanan ako ex, love na ko na tanan. Tanan utok ko sa klasan. Tanan love na ko ex, love you so much tanan ex. Peace.